Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Martes, no? Pizza 5 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. O sa dili pa din, no? Shout out tayo ko, no? Kang James Sabero. Salamat kayo, idol, no? Sa pinaminti din mong pagsunod, no? Sa mga sugilanon. Nagikan sa anong indrama. Salamat kayo, no? James Sabero. O sa tanan nga nagsunod ang dramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay. O kang kitin si Lovely ay, salamat kayo idol, no? Sa pagpaminaw. Bilo. Ang laing sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Part 7 na tanong mga kalasarers, no? Part 7 na ta. Matagsaw sa adlaw. Naandyan sa puso. Ay, salamat. Nahilunas kawas. Unsa ka ako na akong liliun, no? Ako lang liliun, oy. Ala, kakupot sa sala. Gawas di Ayisa. Patay. Ang gitawag ko. Unsa man ka? Bumol ka? Gawas di. Oo, sir. Naglingkod naman siya sa sofa. May isugo ka, sir? Lingkod. Ayaw diha. Asa mo di kong tapitan mo lingkod, Sir Hans? Lingkod diha sa rocking chair. Ha? Oo. Naibaw ka ba? Kasi Kara ang nagpalit ang maong rocking chair. Kung iya man ang lingkuranan, siya lang ang angay nga mo lingkod, Sir Hans. Pero wa na siya. Busa wa na ilaing mo lingkod ang maong lingkuranan. Gawas nimo. Sir. Lingkod na. Sir. May sakit nga insomnia si Kara. Mga ganahan siya nga matuog diha sa rocking chair. Mahal, tanawa ko na siya akong gipalit. Rocking chair? Oo. Anin din sa sala. Aron ko mutukar ang akong insomnia. Anak ko diha ang tudong makatugo. Ay, okay sumnada. Og ikaw sa mahal. Kung lapoy nakaayo ka sa trabaho, may mo nga anak na ka maglingkod-lingkod una ka matug sa sud sa imong kwarto. Unya, ato na nato ibutang sa may veranda sa hapon. Kay nindot kayo nga tan-awon ang pagsahop sa adlaw. Matagsahop sa adlaw. Kauban ko si Kara nga maglantaw na ini. Pero imo na gipotol. Pasaylo ako, Sir Hans. Mapasaylo ko lang ikaw. Kung ikabalik mo na ako si Kara. Sir Hans. Kinahanglang mabuhi si Kara na ning baya. Diliin taon ko Ginoo, Sir Hans, nga makabanaw o patay. O problema na mo. Tabang mga langit. At sabi akong buhaton na ramog ka nagibati ni Sir Hans. Ako maginakaingon ini ba? Bisan saon ako cute. Manglimpyo na lang ko ining sala, uy. Kuyaw man ko matunok mi ini. Mula ka una ko, Tiyo Poloy. Well, asa magsugo pangita ni Aisa, ha? Ato ko sa plaza. Mamasin ko nga na ato dito magbagdoy-bagdoy ka sa plaza sa Aisa. Nahala. Pero mas maitingalan nga tawgan mo pagbalik ang number ni Aisa. Kung lalaki gyapon mo tubag, ato na yung i-report sa kapulisan. Inigbalik na ako, kung dili na ako makitaan si Aisa sa plaza, ako na ning ipadakop sa kapulisan. Pero, Cho, Taman yun, sa imsan na ng pero naman sa gadya. pero wa man gyud to siya kidnapa. Milayas man to siya. Bisang mong sa pangrasyon basta kay ato ni padangop sa kapulisan. Wato ng kapulisan, pagandam nagpisto ni Aisa daan. Oo, kana ko yung picture niya ba? Mas maayo tingali kung ato nang ipagawas nga missing sa Aisa. Ha? Hey, pagmata! Aray! Tarantada, yun kami sa kung saan. Sir Hans, good morning. Sorry, sir, nakurat lang ko. Taas ng adlaw, magsigil nga pagkatuog ha? Di ka magluto pamahong, ha? Oo, sir. Sorry. Kaadlaw naman ko pong nakatog. Uwa kayo nabantayan, sir. Hapsay na kayo ang sala, no? Uwa na ang mga gipangbuak ni mo. Ako na magkipanglabay sa basurahan dito sa luyo. Nga, ako na sa ning gimapan ang sawg nga nabasa sa red wine. Layso sa kamanghagi, sir. Uy, red wine man gid nga dunay sud imong gilambos. Ayaw ka balaka. Kaysa sunod, ako na ipayarok ni mo. Una na ako lambos. Ay, okay na, sir. Okay na. Mas maayo din ang ilambos ang red wine nga dunay sud. Okay na kayo na, uy. Sige, sir. Magluto na ako pamahaw, ha? Kuya, wag batasan ini, Sir Hans. Uy, hilak sa gabi idang hagis. Unya, istriktos adlaw.
Ha, Frank, kamo na si Dindo ang bahala din ha. Muna na ko. Dadun na ako ang akong kamera kapag edit na may kuwangan eh. O ipapasa na lang dayon ni Dindo nimo ang iyang mga kuha sa reception. Sige na. Adto lang sakay sa van. Kailangan makabalik ako sa bahay sa Pangpang. Hey, Kent. Asa naman ka? Ako rin ba bantayan nimo? Dili man. Klaro kaayo ka kunahon na ha. Naato lang gani nga, mugawasan ko. Mapaulit ako. Pwede mo sabay na lang ko nimo. Nahibaw ko nga may dakan si Canon Claire. Og may diver ka. Ayaw na lang pagsamok-samok kong kuyog na ko. Ouch. Sakita na gini mong manulti, Kent, wey. Kung dili ka gustong masakitan ug mainsulto, ayaw na pagdot-dot na ko. Ug ayaw pagsig sunod na ko. Huwag mo ko magsunod-sunod ni mo. Ipaunsa man na ni mo nga invited man sad ko sa kasal sa anak sa mayor. Invited man ka. Di pabilin ka din eh. Kaya ako doon ako ilaing trabaho at manon. Shit. Idlas ka na gid kaayo da. Pero dili ko mo surrender. Kinahang lang mo balik ka sa akong mga kamot. Diha ka ha, King Chair? Hoy! Anong gibutang mo na nimo ang naking chair des veranda? Kuan, ako lang nang giandam-daan para sa pagsahop sa adlaw, sir. Og nga naman kuno be? Nalimot kasi magisulti na ko gabi eh. Kining imong rocking chair, ibutang ni dinhi maadlaw. Hantod sa pagsahop sa adlaw. Kay ganahan mo mutanaw sa pagsahop sa adlaw gikan dinhi sa veranda. Unsa man? Nalimot kasi magisulti? Oh, bunga lang dito si makahubog, Sir Hans. Ambot nimo. Ambot ko nila ko. Di naman niya siya masabot eh. Di na gid masabot awana. Hala, karon pa ko. Katagal naman dis bunga sa santol sa luyo. Sus, lamiar ba ng santol, uy? May takon. Marang ni Ayesa kini mga pinalit kong ilisan niya. Isa? Hain na masab ka! Naunsa nung sa Kuya Hans? Nangisog nung sa nga nangita ni Ayesa. Ken, hain si Isa. Naunsa ka di kuya? Kung ako may pangitaan ni mo na Ayesa nga karamang ko naabot. Ayaw na lang pamakakeng. Nasa sud sa imong auto sa Isa, no? Wa ko kakita ni Ayesa din kuya. Isa? Isa! Kalma lang kuya. Di mahimong makalaya si Isa, Kent. Isa! Sir? Tingog mo rin ni Ayesa. Ha, mo kasi Isa! Gawas diha! Gawas diha sa imong gitaguan! Eh, wa mo ko magtago, sir. Ayesa? Nakunsa mo ka diya sa ibabaw sa santol. Kanaog diya, oy, mahagbong ka. Nanguha ako og santol, sir, oy. Nagkaonsag ko diri sa ibabaw. Tamis man god. Kawa gini may buot ay. Kanaog diha! Saman! Di ka manaog kay labayon di bato. Manaog na, Sir Hans. Manaog na. Ayaw lang pagdalig kanaog Ayesa. Mataga ka. Ay! Aray! Aray! Kawa gi buot mo bihan na kay. Aray, bukat man ka Ayesa. Sorry, sir. Ano napatungod basag ka? Nakasaw na hinuon ka na ako. Okay ra, kuya mo sa good kun. Wa ta ka masaw. Sa sod, Isa. Magluto na sa payod to. Sir Hans. Kuya, may mo tingali nga dili lang nimo singkahan si Ayesa kung manugo ka. Ayaw pagbuot kung unsay akong pagtratara ng dangan. Dangan siya pero imo siyang himong ulipon karon. Nga nung niya na masab ka, ha? Nagsusil ako sa kaimtan ni Ayesa, kuya. Ug mahimo ba? Ug mulahos ko sa sud? Maihatag lang ko ni Ayesa. Usa man? Iyang ilisan. Panawara ko siya, oh. Kabalik-balik lang iyang sinina niya. Gaw, ragilom lagi karon. Naglabad ang akong kung unsaon nga makaduol ko pagbalik ang Kent. Saan ang tawag ka, Claire? Pag inuwaaw na si Kent, ha? Eh, pagdudod niya. Anong dili siya matuok? Pero kung dili ko mudot-dot niya, basik malimtan na gid ko niya sa dayon. Di lagi. Pamingaw-mingawaw na siya ni mo. Pero may babae na siyang gipuli nako. Unsaon pa man niya pag hinumdum nako kung may laing babae nga mulingaw niya? Kiatra ba kay sa kong tanaw? Sa kabaret tingin na nakuha ni Kent ng Jessa. Oh, gisiyawan ka siya ni Kent. Taga-red light, yun kaya ng bayana. Pero gusto ko makakita sa iyang naong. Kay ako ning kudlitan. Saan naman tayo, Di mo ka madlog mapriso pa, huway, eh. Mutanaw mo ko sa iyang naong.
Tan-aw na ko kung kinsa ang mas gwapa na mong duha. Kamot na sa akong daing nga bangos. Kung saan giluto? Daing nga bangos? Oh, nangumpra ka? Wa, uy. Di ako magkuha sa sud sa ref. Daghan magpundo din nga lutoon nun. Doon sa day freezer din, Puno sab sa lutoon nun. Murag, maabot pagidi ko sa katuig nga konsumo. Ang bugas, o sa kasako sad. Kung mauna, giplano ni Kuya ang tanan. O sige plano, Ken. Ayesa, way plano si Kuya Hans nga buhian ka. Unsa? Klaro kayo ang mga panghitabo. Sukad masukada. Wa mi magpundog daghang pagkaon din Ha? Karon pa ni may tabo. Tiya ka na. Ken, tawagay mo kuya. Mangaon na. Kahumot na sa kalinuto, uy. Kuya Hans, kano sa man mahuman ang imong pagtiner kang ayesa din Hangtod nga mabayran niyang iyang sana ko. Pero dili na makabayad si ayesa sa giingon mong sa. Imposible na kuya. Tungod kay usa ka pagpanimahos kining imong gibuhat. Gikuhaan ko na yung partners kinabuhi. Busa siya ang mubarog puli nini. Unsay butong pasabot. Imo siyang ipuli kang kara. Imo siyang pangasawon. Di ba ka naman tingali, no? Nga usarang akong kasing-kasing. Namatay ni uban kang kara. Kuya Hans, dili na juga masabot. Wa ko magkinahanglan sa imong pagsabot, Kent. Pasag din na lang si Ayesa din Excuse me. Sa dili pa ko niyo libakon og maayo. Pangaon na mo. Lami kayong daing. Tanawa, tanawa. Mo na iyang gamit. Ang mag-atiman ako. Katag ka namang dahon din sa rooftop, uy. Nga naghago mo yung silig ng mga dahon Ngayon katataod. Madaghan na gyapon na. Mas mayo nang kuhaon na to ang dahon nga daan. Unya, bago na sa bang magpuli. Ayesa, Ano man? Uy, Sir Kent. Ayaw nagtutok-tutok, Sir Kent. Mukit bi ako atay, ana. di ba? Maingon man ka nga. Imo kong anghel. Oh, Ikaw bit ako, Angel? Kung mauna, mupatuwa ka sa anghel. Kung unsay tambag na ko nimo. Kay anghel man ka ko nimo. Oh, oo. O, sa maday, imong itambag na ako. Karong gabi, sibata na to si Kuya Hans. Unsa? Ipalayo ta ka dinhi Ayesa. Taguan ta kagdapit nga dili lang jud ka matutulan ni Kuya Hans. Pero, Ayesa, dili na makaayo nimo nga naa ka nunay sa duol ni Kuya Hans. pero, maumaning angay nga mahitabo na ako. Dili Ayesa. Pamatin ako. Way katungod si Kuya Hans nga prisuhon ka dinhi. Ayesa! Ikamati ka. Dili normal nga tao ang iyang pagdatar nimo. Ulipon ka para niya. Kay ulipon man bitaw ko. Ayesa! Makasagod ko. Sir Kent, unya na ta magsulti ha. Tuwa na si Kuya Hans, di mo sa veranda sa ubos. Naglingkod na sa rocking chair. Magtanaw na siya sa pagsahop sa adlaw. Ayesa! Ayesa! Unsa may nahitabo ning Ayesa? Magkabuang mo siya sa tawag ni Kuya Hans. Kaluoy sa dining bayhan na Pero kinahanglan matabangan ko siya. Ipalayo ko siya kang Kuya Hans. Ayesa! Ni anak ko, oy! Kaluoy ko na yung tanahon. Nga magkabuang sa tawag ni Kuya Hans. Tiyo Puloy, mulakaw na ko. Unsa man ka di ka mawa di sudad ihasa ba ka? Aw kung maawa ko, manawag ra unya ko nimo.
Pagdalag kauban sa imong pagpangitan ni Aisha. Ha? Tata! Tata! Tata. Musuris tiya aso ni mo. Ubani siya. Aron di siya mawagtang ihasbian eh. Unya, nice na. Aw, snack lang imo, why problema? Sige. Open lang ta ka tiya. O na. Ato ta magsugod og pangitan ni Aisha sa Plaza Inday. Hala! Kanindot! Tanawang adlaw kami saup, oh. Pura ba siya umutago sa panganod? Chuya, ah. Karon pa mo ko naganahan nga mo tanaw sa pagsaup sa adlaw, uy. Chuya, gyud, uy. Dili magkiat si Kara kung magtan-aw mi sa pagsawop sa atlaw. Ay, sorry. Nadala ko sa kanina sa adlaw, sir. Nindot magod kayang kulor, oh. Dili tanang panahon nga nindot tan-aw na ang pagsawop sa atlaw. Sama na ko karon. Sir Hans, ganahan ka magkape? Ang pagsawop sa adlaw karon mao ang labing sakit. Ingon anak magid na, sir. Pero atong naon nga kung masawop man ang adlaw, musubang rasab siya. Sama sa kinabuhi sa tao. Kung nasakitan makakaroon, maawat ang panahon nga malipay na sad ka. Sa imong hunahuna, may kalipay pagkang muabot na ako? Maghiskot na taglain, Sir Hans. Uy, maayo bi ako malimpyog ko. Limpyuhan ti ka? Og nagtuo ka nga malipay ko kung limpyuhan nimo ang akong kuko? Sir, nahadlok ba ako ni mo ay? Nahibaw man ko. Pagisigihan ka og danis akong manghot nga mubiya ka din eh. Timon eh. Aray, Sir Hans. Sir Hans, buhay ilan akong kamot. Sakit kayong kikunitan, sir. Oras gani nga mulayas ka. Ibuo ko ang tanan kong oras sa pagpangita nimo. Tinuod ka? Nadakpanas Aisha og napriso na siya? Oo. Dinakpan na si Aisha. Og dili na siya makagawa sa prisuhan. Bye. Oh, hello, Taysa. Gibutang ako eh. Unsan man taon ni nahitabo ni Aisha, uy? Napriso naman di ay siya. Ason? Tata, uban ni kos presuhan, be. Nadakpan ko nos Aisha. Hala, unsa man yang sa ate, ha? Nakapatay siya. Nakapatay ang akong anak. Aisha! Ay, ayaw lang pagkilap din sa plaza kay itanaw ng mga tao ni Mutiya. Pasag di na sila diha, oy. Nag-uol ko na prisos Aisha. Magbuotan sila buhil ako dire. Dali na tatauban ko. Mga to kitang prisuhan. Wa man ko katultulan ng prisuhan, tiya. Saan? Na, mamauli ta. Magpauban kong tiyo. Nagtuo lang imong inahan, manapriso ka. Uy, klaro na kayo na nga. Matog itong mga prisuhan si mama. Mangita ito na ako dito. Mabuang na lang siya og pagpangita nimo. Dili ka na niya makita. Mayo hinoon nga magtuos mama na piso ko. Aron dili na siya mangita na ako. Unsa. Nadakpan ang imong anak, ha? Mao ka na, tiyo. Saan man inako, tiyo? Tabangi ko, Joby. Atong pangitaon ko ha, impresuhanas Aisha karon. Ay, unsa magitong anak mo, ha? Bagtig na ito, ha? Bagtig ito. Bagsig ito pagkababay, ha? Unsa naman taon Aisha? Nganong may patay man taon siya, uy? Tabangi taon ko ninyo. Di sa bayag magsige pa mig-away atong Aisha, pero dili gihapon ko musugot, uy, nga mapriso siya. Nakapatay magasiya. Mapriso gid siya. Tulisun.
Unsa man jud kaya akong buhat, no? Aron ako makumpensar si Ayesa nga mubiya na lang din eh. Dili mahimo nga presuhon siya ni Kuya Hans din eh. Kent. Tanawa. Ang ngayon kini mong gihatag na ako? Ang ganyan magkabisag unsa Ayesa. Kay nindot pagkaglawas. Mao ba? Salamat ini ha. Ayesa. Ini katuog ni Kuya Hans karong gabi. Manglakaw ta. Kent. Ayaw na lang ko't paghago-hago para nako. Okay na ko din eh. Unsay okay? Dili ka okay din sa mga kamot Kuya Hans Ayesa. Namiligro ka. Dili ko musugot nga iya kang ipuli kang kara. Ha? Wa pa ka makasabot sa gusto niya mahitabo? Ha? Gusto siya nga niya ka. Kay ikaw ang mubarog nga maos kara. Oh. Kan mo niyang gusto. Ako lang tumanon. Unsa? Pero unsa ako naman lang ha? Kung dili siya makapugong siyang kasuko nimo. Ug iya kang Iya kong ansaon. Ayesa, babae ka. Lalaki sa Kuya Hans. Ug naasi sa kasuko o kamingaw kang kara karon. Unsa ako naman lang ha? Kung iya kang pahimuslan. Ha? Wa pa ka madlok. Ayesa! Tawag kong kape! Nakabati ka. Ulipon ang iyang pagtatar nimo. Mas maayo hinuon na nga ulipon lang yung pagtratar nako. Aron, dili si makanahon na sa pagpahimos nako. Gawas pa. Mahal kaayo niya si Kara, Kent. Ug dali mahitabo nga, ipuli ko niya sa dapit ni Kara. Sama sa naasim huna-huna. Ayesa. Sige, diha ka una. Kutawan ko una og kape ang imong maguwang. Damhan na lang jud kaayo ang tingog ni Kuya Hans kang Ayesa. Sir Hans? Ni anang imong kape, sir, oh. Ako lang yung ibutang sa kilid nimo, ha? Tawagan lang ko, sir, kung may isugo ka. Nara ko sa sala. Di ka pwede magawas. Ha? Anay ka lang sa akong kwarto matawag. Unsa? Anong sigaw na imong mga mata? Wa ka makabati sa akong gisulti, ha? Nakabati man, pero... wa man itong kumaanad nga ni matug si mong kwarto, sir. Uy, asa mo ko matug? Anha ka sa sahog. Sige. Anha di ko sa sahog. Sige, magkuhaan ako banig sa... Unsam sa kahigisugo ni Kuya Hans ni Ayesa. Nganong iyam ning ipasuod siyang kwarto. Dili lang yung binuang si Kuya Hans kang Ayesa. Kay kami medyo na magkaaway. Si Ayesa na nagawas. Ayesa? Ken? Wa pa rin ka masod si mong kwarto? Unsam ang gisugo ni Kuya Hans ni mo? Adto ko niya pakatulgon siyang kwarto, Ken. Unsa? Uy, dili na mahimo. Aha? O nga nung dili man mahimo. Nga mo may sugo ni Sir Hans. Dako nang binuang Ayesa. Babae ka. Lalaki siya. Ako makisulti niya. Ken, ayaw na lang, uy. Dili mahimo. Oh? Na, patay. Ay, gibang kong naging kinabuhi, Mag-away na mas kaning to, ha? Bahala na, uy. Magkuha kong banig. Kuya. Unsa na sila binuanga? Yun na ra. Unsa naman sa problema nimo? Ikaw nga akong problema, kuya. Hain naman mo ibutang ang imong kasing-kasing. Unsa lagi problema nimo? Nganong anhiman nimo pakatulgon sa Ayesa sa kwarto? Kung sa may problema na, ha? Kung anhin ako siya patulgon. Kada ko problema, ana.
Unsa man gyud plano nimo, ha? Imo siyang ipuli ni Kara? Og kinsa man nagsulti nimo nga ako sa ipuloy kang Kara. Nahibaw gyud ka ha? Nga dili na ko mahimong pulihan si Kara sa akong kasing-kasing. Unya nganong ani man matug sa imong kwarto si Ayesa? Unsa man? May daw ta kang plano niya, no? Kung unsa may akong plano ni Ayesa, wa na kilabot. May labot ko kami nagsuon ta. Dili ko gusto nga makasaha kag babae tungod lang sa pagkamatay ni Kara. Gawas na, Hans. Dili ko magawas kung dili mo gawas si Ayesa. Dali na, Ayesa. Ayaw paggawas, Ayesa. Dali na! Magubot ka ta! Kung magawas ka, Ayesa! Dali na, Ayesa! Stop! May mo pag dili mo mag-away tungod na ako. Ako'y magbuot nun sa akong buhaton. Kent, ayaw na nakabalakan ako. Kabahin ni sa silot ni Sir Hans na kung anhi kumatog si ang kwarto. Mong anhi kumatog. Magbukad ako banig, ha? Ayesa! Kent, ay kabalakan na ako. Nindot kayo kong kadog taran. Kagkita ka ini? Kutsilyo? Oh, mo ni akong kadog karon. Kutsilyo. Okay? Diha na sa akong kilid. Masamad ka na. Lain ang masamad anak kung doon ay mabinuang na ko din sa kwarto. Unsa man, Sir Hans? Anhin ako din sa corner nga sawg, ha? Katuga diha. Ay kabalak ka. Kaya huwag mahilabot nimo. Kidi ti ka type. Nakabati na ka, Ken? Dili ko type sa imong magawang. Busa, wa kay angin kadlukan. Sige na, katog na rito. Wa lagi makapanghilabot na ako. Kaya muhikap na ako, aw. Madunggaban gyud. Ayesa, may katungod ka mong balibad siya mga dili na husto nga demand. Aron wa ni Samok, katog na lang rito sa imong kwarto. Sweet dreams na lang. Sige na. Sige. Magawas ko. Pero anar ako sa gawas, ha? Anak ko sa sala matog. Matog na ko, Sir Hans, ha? Uy, nakita naman din na siya siyang kama. Nagatubang sa bumbong. Sige, matog na ta, sir. Good night, Sir Hans. Okay. Good night to me. Si Ayesa. Ayesa! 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 Uy. Sir Ken? Oh, Ken, ikaw din na? Giyon sa ka ni Kuya Hans, ha? Ha? Uwa mo ko ni Unsa, Diha naman siya sa... Uy. Uwa naman din siya sa iyang higdaanan. Tinuod ka. Wa ka unsaan ni Kuya Hans? Uwa lagi. Ayesa! Ang pamahaw! Hala, patay. Ang pamahaw tuod. Sir Ken, magiging ako sa pamahaw, ha? Aray! Nasa ka? Aray! Nasamad ko! Aray! O na resulta ng pagdug ng kutsilyo. Magkikin ang pamahaw. Sir Hans. Tabalan ko una ng imong samad, Ayesa. Pasagdiin na siya. Dili mo imong pasagdan ako siya, Kuya Hans. Nasamad siya. Kaya ayaw nalalagi kabalakan ako. Gamay rin ni Samara. Ako rin nga dukdukan og kamungkay. Nami daghan sa luyo. Sige na, magluto na ako. Dili na ni husto ang imong gibuhat ni Ayesa, Kuya Hans. Mapriso na ka na imong gibuhat niya. Ay, huwag pagbuos akong buhaton anong bayanakin. Sa ako nang gikaingon. Kung wa ka makayon sa kong gibuhat niya,
Halas! Ito kong bay! Ati man na ang beach! Dili, kuya. Kung dili ni mo buhian si Ayesa, dili sa kumubiya din eh. Wa man inimprisuhanas Ayesa, oy. Aw, mangita na sa to, laing prisuhan ti Asun. Asa pa man ta prisuhana ini ron. Wag yun din siya. Wag may nabagong na presyo kuno din. Wag kakabinoang ikatong nakatubag mo, son. Ay maila manggod sa sinultihan sa nangumidya lang. Tinuod lagi itong gisultis lalaki na presos Ayesa. Wag ka to siya kidnapa. Wa man sab. Si Ayesa man ang gipreso kay nakapatay. Mao man na istorya. Yun siya magipagsulti na katubag mo, ha? Kuan. Ingon ay, dinak pa na lagi kuno si Ayesa. O dili na kini makagawas pa. Kung dinhilan siya sa syudad Badakpi, dali ang tutulong, oy, mutangan, kay pilar ko'y pisuhan din, Pero kung wa siya din Badakpi, maglisod ko ta kung asa siya pisuhan na pangitaon. Saan naman ni ron? Ay, Aw, kinasad kusap ang cellphone ni Ayesa, tiya. Naunsa dabadig madagsoon, wa dabad maole. Ang adlaw. Unsay ato ni mo dong, Delivery man ang, para ka kinsa ba na? kuan, karagano, Ha? Ay pila man na. 2,000. Usa, 2,000. Uy, kadakuan na, uy. Ay manawag una ko sa akong agawon. Kanon pa ka, Sir Hans? Paghuwat ragod ko mga ayok ko. Ayaw pag una-una. Gatiman kala niya, kuya. Hello, nang imang? Dongket, Ignacy ko yan. Di mo na ay delivery para ni Kara. Delivery? Kuya, may delivery nga miabot para kang kara. Unsa man ni kuya? May na-order di ay si Ma'am Cara, Sir Hans? Hello? Ay, pag-appear sa mong story, ha? Sorry. Sorry kayo, ha? Sige, kaon lang magpadayon. Unya na lang ko, ha? Ngano maningkam ka, kuya? Ay, tubagan na si manang imang, oh. Sutihin ako nung sao ng package nga gideliver sa tuwa. Hello? Abi na cellphone, be? Hello? Nagimang? Oy, Dongans, unsa o ba din akong delivery dong? Mahal ra ba ni? 2,000. Cash on delivery man. May Gcash ko nimo nang imang. Bayad na. Ug ihatod diri sa bahay sa Pangpang. Oy, ala, naade ka diya dong? Oh. Sige na. Ati man na. Karong adlaw na ihatod diri. Oo, dong. 2,000 ni ha. Naunsaman ko. Baga manod akong naong pero... Ang inamuram akong nasakitan kanina ang gisingkahan ko ni Sir Hans. Nagsige naman ito ni siya paningkan ako pero kanina... Gipahilom ko kay wako'y labot sa istorya. Kao na. O niya na lang. Abi na wag, bato ka kasing-kasing para sa kasuko ni Kuya Hans. Ambot, uy. Nadutlan man ko ganina. Yapag masagot ko. May sagbat ko bisan wako'y labot sa istorya. Naglain sa ang buot ato. Kaya nasgutan na sa Kara. Pero, unsa kay gi-order ni Kara ano nga? Karon pa mo apot? Ay, pastilan, nawa naman di maatiman ang dalan paingon sa balay, sa pangpangoy. Ay, dadana ang balay. Dong, Hans! Dong! Ni anak ko, Dong! Nangimang,
Oy! Ay, naaraman di ka sa kahoy. Dili naman musulot ang taxi din ni, oy! Ayan ang package nang. Adiara, dong, ay. Wa ba'y nakasunod mo din, Ay, wala man. Abi na ng package. Og makalakaw ka na. Day kwarta. Pagtakso lang gihapon, paingon sa syudad. Ay, dong, paim na una ko og tubig, bi. Ato na lang sa gawas sa highway pagitag mainom nga tubig nan. O di ba sa gawas sa gate, paingon sa ubos. Di ko bahimog musuod una sa bahay, dong. Ay, ayun na. Sige na. Lakaw na nang. Hala, nagpinag-o namang kinis dungans, oy. Di namang kini maong yung batasan sa una. Mura og lahi nagyod ang dagan sa utok niya karon. Mura man ni siya dunay kitaguan din, Hala, no, ato na lang kumuinom sa gawas, oy. Ay, oy, Dudong Kent, ni asam di ka din, O nang. Unsa may suot sa package nga imong gihaton ni kuya? Wala man ako may bahaw, dong. Karton man, Dili ba ka to sapatos? Oh, asa naman ka? Ay, pabalikod naman ko sa imong maguwang sa syudad. Aw, mubalik na lang pod ko. Aw, ihatod di ka nang. Kutob sa terminal. Gutom naman, uy. Ako na lang tulon akong hiubos. Mukhaon na lang ko. Uy. Hala. Si Sir Hans Manas na misa. Nagtutok pa ng package. Mabalik na lang ako sa Agi, uy. Ay, isa? Dali ako dire. Uy. Anong patuulon mo ko niya? Bungol ka? Dali, dire. Para na kang kala. Unya. Unya kay patay naman siya. Mga wala na ilaing sulob, anak. Mawa? Kanang sa patusa, ako nang gi-order para kang kara. Kay ganahan kay siya, anak. Muna yung sulob sa amo untang kasal. Hala, no? Sa ato pa, mao din ang pari sa buda nga nasa kwarto ni mo? Sige, isulob na na. Og ayag yung naghubua, kung dili ko mo ingon hubua na. Unsa? Dagod sa panpugduha diya sa bahay sa pangpang dongket. Di ba ga, para manapuyan nila ni Kuya Hans ni mo kung makasal na sila si Kara? Unta nang. O diya, ganong naaman mong duha diya. Ako lang giubanan si Kuya Hans nang siyang kagulanan. Utsa, aw kanak yun. Ay nagpasagding imong mag-uwang. Kay muraraban nagkuan, muakso nagkalain, sukat ka namatay si Kara. Mao ka na akong gibuhat ng imang. Tuod, samo kay Claire dong. Uy, siging panawag ko na ulit na bakuno ka. Nang, ayaw gud siya sultihin nang ha. Nga ni amin din si kuya. Oo, dong. Di gyud mahibaw si Claire nga ni amo din sa bahay sa pangpang mamakasyon. James, manglakaw ta. Asan mo sa ta? Iyay, manong sa tagubat na Nakahuna-huna ko nga posibleng tuwa sa ilang bahay sa pangpang si Kent magtago gikan ako. Unsa? Uy, layo man to. Way layo kung doon na tayo kaugalingong sakinan, James. Nasad ni. Sige na, dali na pa. Manglarga ta paingon sa probinsya, sa ilang bahay sa pangpang. Diri di kumuhunong hangtod ka mo uban ako si Ayesa sa biya din eh. Aray! Oh. Ayesa? Ayesa! Pag hinay nga dili ka matakil po. Aray! Ano nang sundo man ka ng taas o takong sapatos ha? Ang dili mga kamaong muda na.
Mao man ang suot sa package para ni Kara. Unya, ano yung nagsulob? Si Sir Hans ang napasulob ini nako. Buwa na. Ayaw. Dili ni mahimong hubuon sa patusa. Unsa? Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Matagsaw sa adlaw. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.